God bless, Pastor. Thank you so much, Reverend Ang baya ko pili ko Lita rin Aliman. pastoral ko. And I'm so blessed nga gitagaan ko ninyo time diri nga makashare og word. It's just a few words tungod kay aron ang uban mangulig sayo. Ako pag mag-message ko gamay ra gid kaayo, pero dadon ni siya hangtod sa inyong kinabuhi. Katapusan sa inyong kinabuhi. Amen. Onya mibase lang pog ko sa instruction sa atong women of God, si Pastoralita, ang tema karon nga atong isgutan, thankfulness. So but before we start, allow me to pray and let us bow our heads. Ato ipiyong atong mga mata. Dayon atong idungo ang atong mga ulo. Father, we just thank you, Lord. Today, it is your day. It is the day, Lord, nga imong ipadayag ang mga butang nga gusto nimo buhaton sa matagtag sa namong kinabuhi. Through this thanksgiving, I decree and I declare, Lord, that your power and spirit, Lord God, imong giandam Ginoo mamuhat ni ining dapita. I-bless ang matagtag sa kakasing-kasing sa tao. Open our spiritual understanding and leads us, Lord God, into a right way of leadership. And continue to bless this event. Lord, every multipliers nga naa karon diri. Every workers, leaders nga naa karon diri. Doon na kay buhaton sa matagtag sa nila kakasing-kasing. Abrihan nimo ang ilang salabutan. Nga niining orasa aduna kay tuyo sa matagtag sa katawag nila. Because we acknowledge that apart from you, we can do nothing. Wala mi mahimo kung wala ikaw. Busa amahan, salamat sa grasya, sa pagkamaayo nimo, sa imong katawhan. Salamat sa imong pagkamatarong, sa grasya ug sa kaluoy nga imong gihatag 23 years ago. Human ka namatay dito sa cross. Imong gipaambit ang imong balang Espiritu Santo nga ni kanamo to shine, to equip, to bless the people, and to share the gospel of our Lord Jesus Christ. We as your servants, Lord God, we are the secondary of the gospel of our Lord Jesus Christ by giving our testimony to those who are in need. Labi na sa mga tao Ginoo nagmaluyahon. Mga tao Ginoo nga nagkinahanglan sa kalig-on, kalipay, nagkinahanglan Ginoo sa insaktong pagkinabuhi. Imo kaming gigamit Ginoo Amahan para niining mga butanga. And we thankful to you, Lord God. Tungod kay ang imong pagkamaayo, ang imong pagkamatarong nga imong gihatag para sa imong katawhan, magapamuhat kanunay adlaw-adlaw sa matagtag sa namo ka kinabuhi. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Somebody shout for Jesus Christ. Amen. Pwede ba nato kuhito ng atong tapad? Are you blessed? Kung magisgot na kitag panalangin, ang numero 1 dapat nato nga adunay advance nga atong ipakita sa Ginoo is thankfulness. Say thankfulness. Ang pagpasalamat sa Dios may usas pinaka-importante nga lugar nga gibutang sa Dios diha sa atong kinabuhi. Amen? Thankfulness is a place of the miraculous works and entrance of the miraculous works of God. Kung gusto kag milagro, dapat mapasalamaton ka. Hinay man? Lord, hinay kay Lord. Ang mo amin ray panalangin eh. Magpaila sa day ko. Ako na si Pastor John o nagkita mi ni Pastoralita dito sa Pangalagad Network, ang Bishop Herli, our tatay, sa G12. Dayon, from Cagayan de Oro City, Pastora. Ingon si Pastora. Asa ba kanigikan yung tawanan? From Cagayan de Oro City. Niyanhi ko sa Pagadian, tungod kay na ako yung mga pastors diri. 13 pastors, tibok Sambuanga. Ako silang ginaatiman, ginalook-out na ako sila. Unya gignan ako ang mga pastors ng Pagadian. Pag na-mentoring ila pastora, kay pareha man na natog dugo, didto mo mo apil. Ayaw mo pag-apil-apil og bisag ano sa diya nga wa mo kaila. So dapat didto mo sa Pangalagad Network. So hopefully nga nakaani sila pastora,
Amas pastor na wala man. Grabe ka humble gini siya nga kuno alagad sa Ginoo. Atong nanay nakaanhi, hopefully nga nakaanhi sila og matud pa nila sa ako, they're so blessed by the life of the leaders, ilabi na kang pastoralita, anointed woman of God, ug ang tanang mga leaders dire. O gusto ni Lord nga nakita na ko ani ning mga butanga sa diyang misulti sila. Lahi ang pinasahi ang gibuhat sa Dios niini nga mga simbahan. Wala ko kabalo unsay dagan ani nga church or unsay dagan ani nga center, but God gipadayagan ko niya ganina pagsulod pa lang nako nga there is something moving nga nagwork niini nga mao nga church nga nag-inusara nga dunay gihimo not based on the capacity of man pero basis capacity sa Dios. Wa ko kabalo but I believe nga kini nga church walay supporter. Amen. Gitukod ni sa usa ka tawo nga nagdepende diha sa Ginoo. Duha ka tawo nga nagdepende diha sa Dios. Then naglead ngadto sa multitude. Amen, Igsoon. And you are the fruits nganong naamo diri karon. Because of this anointing, rootful anointing. Say rootful anointing. Kasi yung fruitfulness nag-determine siya sa rootfulness. Pag fruitfulness ka, unya dili ka rootful, ang mahitabo sa imo, gamay lang problema, dali ra kang masakit. Tama? Gamay lang problema, dali ra kang ma-discourage. Pero pag rootful ka, tanan klase nga circumstances nga gakaabot sa imong kinabuhi, tanan attacks, tanan hagit, tanan war, dili ka gakaunsa. Kasi rootful ka. Amen? Igsoon? Rootful ka. Ug mo'y hinungdan nga natukod ni. Wow, ka-power. Mo'y hinungdan nga natukod ni. It is the word of revelation that every word that declared by the Lord, it creates reality. Muna kung unsay pulo nga kung isulti ka nimo karon, inigawas nimo, gatwinkle-twinkle na ang imong mata. Nga naman, tungod kinasabta nimo. Kaya gusto ni Lord nga i-enlarge ang imong capacity. Amen? Mo enlarge ka. Gusto ni Lord nga pinaagi sa imong pagpangalagad diha kaniya, mo function ka by your anointing. It is the anointing of leadership nga mag-start diha sa pagtrabaho, pagbuhat diha sa buluhaton, diha sa atong Ginoo. Amen? Mag-start sa trabaho ang imong leadership anointing. Mo nang kung ma-move ka, the more you function, the more you demonstrate the word of God nga mahimong mahitabo diha sa ilang kinabuhi, mahimong murul diha sa ilang kinabuhi, the more God will develop your leadership anointing. Hinay man. The more ang Diyos mo develop sa imong leadership anointing. So you have to obey fully. Amen? Be careful and obey fully in the book of Joshua chapter 1. Kasi pag mayroon ka niyan, wala kang talo. Gusto ni Lord nga doon na tayo 100% commitment. Say commitment. 100% commitment. Pag wala kang commitment, walang ma-develop sa'yo. Kahit leader ka sa church, pag wala kang commitment, kasi if we are talking about commitment, we are talking about the works of God, dili lang ani, but to equip, to shine nga ikaw mismo, gamiton ka sa Ginoo to shine. Munang kasagara ang mga tao, dili mapasalamaton katong mga taong walay commitment. Kasi thankfulness is a place of the invisible works of God. Munang matingala ka nga, saan yung mga tawanan, bisag walay kwarta, mapasalamaton man. Kasi it is a place of the invisible works of God. Usa ka na kalugar nga ang Dios mamuhat og milagro. Usa ka lugar nga ang Dios mamuhat og mga miraculous work nga ang imong kinabuhi dili masayang nganong gitawag ka karon. Wala ka gitawag sa Dios aron ka lang mahimong lingkuranan. That even the chair has a design and already designed para lingkuranan. Wala ka gihimo aron mahimong lingkuranan, gihimo ka to equip and to shine.
mauna ang imong design. Mauna ang imong capacity i-increase ni Lord, i-enlarge ni Lord into a right way of leadership. Mauna ang pinaka-the best. Amen, Igsoon? I've handled 41 pastors in my leadership, pagtanom. Then I have 30 networks, 71 pastors tanan. Pag dumalaan na kada bulan, kung walay Diyos, kung di ka mapasalamaton, maupaw kag sayok. Why kwarta ha? Kay wako'y sweldos, pagsugod na ko sa akong pagpangalagad. Kabalo ka, unsay nag-bless sa ako, ang pagkamapasalamaton. Kay dili ko makatindog diri karon kung wala nag-activate ang pagkasapasalamaton. Lisura na ikuan eh. Pagkapasalamaton. Mo nang kung mapasalamaton ka, karon pa lang, naa pa lang ka diri. Giandam na ni Lord ang mga panalangin ngayang giandam para nimo. Kasi ang thankfulness naa diha nag-work out. Ang mga butang nga gibuhat na Lord nga dili nimo makita. Dili makita sa uban, pero ikaw ma-experience nimo niining orasa. Hinay man Lord. Muna sa impaglakaw karon, kanang word nga added, ay nako, ignan tapad, magkabulingit ka sa panalangin. Kinsay gusto magkabulingit sa panalangin? Lami, kini mo kabulingit ka sa panalangin. Kaysa magkabulingit ka kay wakay kwarta. Tanaw ang giingon ni Lord, listen. Psalms 100, chapter 100, verse 5. The Lord is good. Say good. There is no end, and His faithful love, He can trust Him, and we can trust Him forever and ever. Kinsa si Lord? He is good. Say good. And His love is very faithful. Mubiya ka man, ang Diyos di mubiya ni mo. Magpabadlong ka man, ang Diyos nagtanaw ni mo. Kasi special ka. Gibayran kag dugo. Unya pagkauman, magpaluya-luya ka sa iyong pagpangalagad, magpa-depress-depress ka, unya Christian ka, wa ka mauwaw, gibayran kag dugo, mo'y hinungdan ng imong kinabuhi, bililhon na tubangan sa Diyos. Gibayran kag kamatayon. So you have to trust in the Lord. Unya, ingon pagid siya, ang favor ni Lord, ngayang gihatag sa imo, ingon siya, you can trust Him forever. Mahanaw ang yuta ang Diyos magpabilin diyan nimo. His best is your portion. Oh, my hinay kay Lord. Lord, hinay kayo. His best is your portion. Doon ay duha lang kabutang atong gikon. Then closing prayer na kauli na din tatanan. Duha ra kabutang. Number 1, kung gusto ka mahimong mapasalamaton, you have to develop your gratitude attitude. Nganong importante man nato i-develop ang atong gitawag nga gratitude attitude. Unsa man na, kanang gratitude attitude, kung naman kay attitude karon nga makapaulit sa mga tao nga nakapalibot nimo tungod sa imong pagkamaritis o unsa ka ba diha? Ay sorry sa mga maritis, sorry. Unsa ka ba diha? Kung imo nang i-develop, mas the more nimo i-develop ang imong batasan diha sa pagkamapasalamaton. Kana bang even the little thing nga imong na-experience gikan sa Dios, mapasalamaton ka. Mo na nga pag-develop. Ang pangutana, ma-develop ka, Pastor? Yes, by recognizing the goodness and the works of God in your life. Dili ka ma-develop kung dili nimo makita ang buhat ni Lord. Di ka ma-develop kung dili nimo masabdan nganong naluwas ka, nganong naa ka. Dili ka ma-develop kung dili nimo masabdan kung unsay purpose ni Lord diha sa imong kinabuhi. Karon pa lang daan, gina-develop nimo ang imong kaugalingon by developing your gratitude attitude. Pagsimba, mga efforts, pagligo, bisag way shampoo, halakaligo, bisag way suton, sinina, para lang makasimba. It is a part of your gratitude. Unya adlaw-adlaw gina-develop nimo. So kung i-develop na nimo, i-develop po ni Lord ang leadership anointing nimo. Pero kining mga taong di mapasalamaton, pag mata, magbagot-but pa kung way sudan. Gusto ni Lord na sa tanang panahon, imo siyang i-recognize. Nga bisan sa imong pagpangihi, bisan sa imong pagtigab. Amen? Psalms 100, tanawa, ingon sa Bible, come through the gates of His temple.
giving thanks to Him. Ingon siya, unaw-unaw nimo sa isa ka adlaw, sa mga ordinary nga pagsimba, kausarang na sa isa ka semana. Dayon sa isa pagid kaadlaw, ang gipangayo niya sa imo, usa o duha ra ka oras. Di pa gyud nato matag pagkakawatan bagay kay sa oras. Sa imong pagbuhatan na, you recognizing the works of God in your life. Then ingon ang Bible, if you enter His temple, you have to give thanks. Munang na ako'y sekreto, ana, how God blessed me in that time. Pag musulod na gay kog simbahan, before ko musulod, mupundo sa ako sa gate. When ko, Lord, salamat Ginoo nakasulod na pag kog simbahan. Dili itong pag-abot dito. Nalimpyuhan ng CR, Pastor. Ayaw na, igsonig na yung tapad. Ayaw na, di na maayo. Then ingon ang Bible, enter His courtyards with song and praise. Munang wala pa nagsugod ang praise and worship, mapil na nimo ang anointing ni Lord. Kasi you have the anointing of the heart of worship. Bisag asa ka padulong. Munang tanang mga pastors na ako, mao ginaya ako instruction sa ila, ayaw mo pagpatakag sulod kung ang inyong kasing-kasing dili andam. Amen? Dili andam, kinahanglan imong pangayon, Lord, tagai kog dihog sa pagsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Then pag makita na nimo, ma-apply na nimo sa imong kinabuhi, didto magsugod ang revelation ni Lord. Tanang mga gi-workout niya. 23 years ago, ma-amaze ka. Wala pa'y simba, hilak ka na. Wala pa'y simba, cry out ka na, luhod ka na. Wa pa nagsugod ng limpyo pa, luhod ka na, nakita nimo. By giving your thanksgiving to the Lord, gakakita nimo ang mga gi-workout niya para sa iyong kinabuhi. Hinay Lord. Hinay man. Unsay gikan sa Bible? Honor Him and bless Him and in His name. Bless His name. And the Lord is good. There is no end to His faithful love. And we can trust Him forever and ever. My. Mga pag-ampo na ko igsuon nga nining orasa. Tanan nga akong gisulti. Musulod sa imong kasing-kasing. Dili ka makatulog. Kay pag-abot sa inyong balay unya makatulog ka pag ambot nimo kung saan ni sulod sa imo diya. Ang imo na sigurong pagkatapulan. Amen? Igsuon? Kinahanglan thankful ka. Say thankful. Muna pinaka-importante nga gusto ni Lord nga iyang makita sa ato. By our actions, by our giving thanks into the Lord. Thankful ka. Ato rin i-try. Just try to open your hearts. What is the word thankful? Being conscious of benefits. Benefits receives. Ingon ang Bible, ang tao nga tinod nga mapasalamaton in all his trials, in all his circumstances, na anak niya gaka-apply. Iya nang ginatuboy sa Ginoo ang pagpasalamat. So kining word nga conscious of benefits, gamay ra nga blessing di pakatulog. Ay. Gamay ra nga blessing dili magpakatulog. Gamay ra nga iyang ma-experience sa mga taong nakapalibot niya, gusto niya nga kinahanglan makabalos ko. Mao na nga klase nga mapasalamaton. Kanang dilig pakatulog. Nga kung unsa may nakita niya nga mga maayong butang nga iyang ma-experience nga magatag siya, gamay lang kaayo nga kalipay. Kana nga klase nga tao, mapasalamaton. Palakpakan sa nato ang atong Ginoo. Ngano kang mapasalamaton? Kasi gini-recognize niya kung unsay mga work nga gusto buhaton sa Ginoo sa iya. Amen? Sa John chapter 1 verse 16, tanawang gikan sa Bible. Gikan sa naghingapin niyang grasya. Sa imong pag-ani dire, ang imong nadawat, naghingapin nga grasya. Ingon ang Bible, atong gidawat ang walay puas nga panalangin. Mura magkakura excited ani? Kapoy kaya akong trabaho igsuon. Grabe ka kapoy.
pasaka pa na ako akong guwapang asawa sa bukid nga sang layo. Saka diha kay gauban-uban ka man. Then abi nimo unsay gihimo ni Lord? Ingon ang Bible, gipadayag niya sa diyang nagasa kami. Dawato nimo ang walay puas nga panalangin. Kasi gusto mo dawat og walay puas nga panalangin. Just allow me to explain. Gamay lang yung kayo. It's just a basic word nga gihatag ni Lord sa ato. Sa John chapter 3 verse 16. Because God loved the world so much, say so much. Loved the world so much, He gave His only begotten Son. Amen? May anak siya. Because He loved us so much, He gave His only begotten Son. Tungod sa iyang walay puas nga gugma. Tungod sa ilang nag-uros-uros nga gugma, gihatag niyang grasya. Tungod sa iyang walay puas nga gugma, gihatag niya ang grasya. Kinsa ang grasya? Si Kristo. Iyang gihatag nimo. Manangingon ang Bible, gikan sa naghingapin niyang grasya, atong gidawat ang walay puas nga panalangin. Manang paguli diri, walay puas nga panalangin. Dungan tabi, walay puas nga panalangin. 1, 2, 3, go. Walay puas nga panalangin. Kuya, okay na yung madawat ikson niya, dili ka excited? Dapat excited ka adlaw-adlaw kasi mamuhat si Lord nimo karong orasa. Amen? Muna ka ng word nga Thanksgiving, importante ka na. Sabdo na to. Di ba na mo yung mga Thanksgiving dire? First fruit man siguro mo dire. Kami ga first fruit me. Thanksgiving, sabdo na to na pag-ayo ha. Ang Thanksgiving para masabta na to. Nag-opering rabata ganina. Pero dili ko magpa-opering. Ato lang sabton. So kanang word nga thanks, maning giingon na, a good feeling that you have towards someone who has helped you, giving something to you, and etc. Kini ko nung word nga thanks, say thanks. Ignan tapad, thank you. Usa kini ka maayo kay nga pagbati diha sa usa ka tawo nga nakatabang kanimo ug dunay nahatag nimo. Usa ka maayo, ignan, maayo. Maayo nga pagbati diha sa usa ka tawo nga mao'y nakatabang nimo ug mao'y nakahatag nimo. Manang kung mahatagan ka, gamay man o dako, tungod kay naay nature nimo, ang thankfulness is your nature, makapasalamat ka gyud gamay man og dako. Kita kay magpasalamat raman tag mutig abta. Thank you Lord. Ingnan tapad, kundangan na na. Ginanglan kag deliverance na. Makapasalamat lang tagbutigab. Thank you, Lord. Di gid kapasalamat diha sa Ginoo. Gamay lang gusto ni Lord. Kining word nga giving, dirita, word nga giving. To commit to another as a trust or responsibility, and usually for an expressed reason. Amen? Kini kunong giving usa kapag kumitar diha sa laing tao nga ang imong trust, imong gipahimutang niya. Karon, kung nakay madawatan, dapat nakay ginatawag nga 100% belief nga mo connect ka sa usa ka tawo nga gigamit sa Dios para sa imong kinabuhi, aron ang imong kinabuhi may mong hayahay ug mapapasalamaton. Murag di man tuon mo tawanan. Ignasi Pastoralita, Nay, salamat kayo. Dungan mo, 1, 2, 3, go. Nga naluwas mi tungod nimo nga gigamit sa Ginoo. 1, 2, 3, go. O, di ba? Lami kayo. Gigamit si Pastoralita, maluwas ta. Nya digay, takapasalamat bisag gamay. Bisan sa Facebook. Ang pinaka-palangga na kong nanay, si Pastoralita, salamat kayo. Ayaw hulata ang birthday igsoon. Dapat wala pa'y birthday, thankful ka na. Unsay buti pasabot nini? Ang buti pasabot mao ni. Ang taong mapasalamaton, mangginatagon. Muhatag sa kalipay. Magpa-opering daw, dra? Ang taong mapasalamaton, manggihinatagon. Unsa ka na, Lord, magpa-opering na pug ka, Pastor. Dili. I'm not talking about offering or money or everything. Kung unsay naa sa imo diya, I don't care.
Ang bot na kung ipasabot, kung mapasalamaton ka, manggihinatagon ka. Karon may bawa na to, unsa ni nga klase nga pagatag. Manggihinatagon ka, number 1, sa gugma. Amen? Mangginatagon ka sa gugma. Ikadua, mangginatagon ka diha sa pagpasaylo. Munang pagnagay mga conflicts diri sa mga leaders, karon pa lang, wa pa ko nahuman, duulan na siya. Then pangayog pasaylo, sorry gid kayo ha, nga naman, ikaw gitong gipaigo-igo na ko ganina. Kasi that is a part of your accountability. Accountability is to give value the gift. Kung unsay gilid sa imo sa Ginoo, it is a gift from God. You are accountable of every leaders, every co-workers, tanan nga naa sa ato diri. Imong mama, imong papa, imong ate, imong kuya, accountable ka. Munang diha sa worship, sa pagpasalamat, kung mag-worship ka, gahilak ka sa Ginoo, lami kay paminawon nga ikaw naghilak sa Dios sa pagpasalamat, unya ang imong pamilya naglinya. Ay hinay man kayo. Basta gali soul winning, dagan nerbyuso na din na sila. Ngano man na pastoralita. Basta soul winning, ganerbyuson sila. Murag lisod kay i-response. Soul winning is an event or soul winning is an gitawag og purpose ni Lord. Aron ang tanang mga kalag madaog niya. Just not only an event. It is your accountability that every souls, tanang kalag, accountable ka. So you have to share it. Kaya ang tinuod nga taong mapasalamaton, mangginatagon. Ikatulo, mangginatagon sa gospel ni Lord. Munang pag-abot dito panghatag, kinga naman. Pag-abot mo sa gawas, panghatag og tracts. Share og word. Pag PID. Ba yan? Pag PID, mga amigo nimo, mga kaila nimo, sa imong trabaho, pag makalingkod, ayaw nag-ipabiyahan to din mo masyaran. Og word diha sa Ginoo. Kasi mapasalamaton ka. Just only a results of your thankfulness. Amen? Pag thankful ka, it results of giving. Ikaw mapasalamaton ka. Kinsay na bless. Nga pag uli nimo karon, dunay something buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mo enlarge ang imong capacity into a right way. Pag sulod pa lang nimo sa balay, makita na nimo how to administrate your family. Kasi alam na, may revelation na, may word na, may wisdom na nga gikan ni Lord nga nak mo na imong buhaton, mo na imong buhaton. Si Papa ay lang kasing kahi og muuli hubog. Pasagdi lang sana. Si Mama pasagdi lang sana imamag sugarol kay na. Ang imong buhaton, una, pag-abot sa balay, ipakita nimo that you are really woman or men of God. Hinay man. Anak gid ka sa Ginoo. So unsa? By giving your thanksgiving unto Him. So unsa nga pamagi? Simple lang, pag-abot sa balay, manghugas kag plato. Mga batanon, taas kamot. Pag-abot sa balay, manghugas kag plato. Kinsay gustong milagro? Kinsay gustong milagro? Pag-abot sa balay, manghugas kag plato. Pagkakita ni mamag ni Papa, milagro. Milagro. Pag-abot diri, wala pa kasulti, nang limpyo ka na. Kadako, kaya nilimpyohan kinanglanig daghang workers. Ngaway bayad. Nakadawat ka ngaway bayad, busa panghatag ngaway bayad. Bisan pag nasa imo ang heart of thankfulness, anointing of thankfulness, pag thankful ka, bisag wala kay dawaton ining simbahan na, gatrabaho ka. Number 2, derita, katapusan. Develop your likability rate. Say, 1, 2, 3, go. Basaw na to. Develop your likability rate. Kabalo ka say, develop your likability rate. Unsaw na to pag-develop ang itong likability rate? Mao ni siya. Panahon na nga mahigugma ka sa mga taong dili nimo angay higugmaon. Okay? Panahon na nga mutabang ka sa mga tao nga dili angay tabangan. Panahon na nga mo pasaylo ka sa mga tao nga dili angay pasayloon. Mo na yung likability rate. So kung gusto ka ma-promote ang imong thanksgiving, ma-promote ang imong thankfulness, i-develop nimo ang imong likability rate.
Kanabang paggawas pa lang nimo, tanang tao nakakita nimo, amigo na nimo. Amen? Pagsakay pa lang nimo sa imong, magsakay pa lang kag jeep, mga tao nga nagtanaw nimo, kauban nimo sa jeep, inigtanaw nimo, nag-smile ka na nila. Nagpakita na kag mga maayong butang sa ilang kinabuhi. Likability rate. Tanan nga wala nimo ganahi nga imong trabahoon para sa Dios, i-develop na. Dapat mo gana ka. Dapat ang imong kinabuhi, uhahon siya diha sa buluhaton sa Ginoo. O dili ka dapat makatulog hanto, dili ka makapasalamat sa Dios. Develop your likability rate. Hinay kayong palakpak bay. Hinay kaayo ang palakpak. So gusto nimo sa imong pag-develop sa imong likability rate, makita nimo kung unsa ka power si Lord than you. Mo nang pag mapasalamaton ka, ikaw rin makakita kung unsa ka power ni Lord than you. Pero di ka mapasalamaton, si Lord ay gid pagbot-bot, Lord, paghulat lang og kanus akong time. Pag moingon ko hapon ko, huwag magbuot. Pag ingon ako kadlawon ko, huwag magbuot. Kayang taong mapasalamaton, kabalo mo unsa? Tulo ka service, naa, gadalag-kalag. Hinay man ang palakpak. Tulo ka service, naa, gadalag-kalag. Tanan akong pastor sa akong ginstruct, ana. Ginagmay raman. Dapat tanan service na amo. Unya, gadala mo kalag. Ang first service sa mga leaders, okay, dapat na amo. Wa sa mo'y dalag-kalag. Pero sa second service, pagdala mo kalag, unya na amo, kamoy tigtulod. Dili pwede nga i-manipulate nato si Lord sa atong principles. Dili pwede nga i-manipulate nato si Lord pinaagi sa atong kaugalingong kahibalo. Ingon ang Bible, trust in the Lord with all your heart and do not lean to your own understanding. In all His ways, your ways acknowledge Him. Dili pwede nga ibaliktad nga ikaw mo'y magbuot, dili si Lord. Oh, come on. Come on. Gusto niyo mailahan si Lord? 1 Chronicles chapter 29, verse 11 to 12. Niyara si Lord, oh? Greatness, power, glory, victory, honor belongs to Him. Because everything in heaven and on earth belongs to Him. The kingdom belongs to Him. You are the head. He is the head. The ruler. Ruler in everything. Makita o dili makita, He is a ruler. Riches. Pagpanginanglan nimo, honor, come from Him. Ay, nako, di gid sila believe kay Lord. You rule everything. You have the power and strength in your hand. And in your hand is the power to make everything great and powerful. Mo nang ganina, pag ani ni Pastor Alita, the Lord, i-impart na nga dihog sa imong alagad. Kasi ang tanang power, naa na di tanan kay Lord. Mo nang bitaw gingon siya nga, unahalang ko ninyo nak, kay ang tanan butang ikadugang ra. Unahalang ko ninyo. Then all these things shall be added unto you. Manang sa diyang nag-teaching si Kristo dito sa daplin sa Baybayon, ingon si Peter, nagpaabot si Peter dito, gikan, tibok adlaw. Tibok adlaw si Peter, nanagat. Si Jesus, pwede po kasakay sa imbaruto? Nga naman, sakay lang ko. O sige, sakay. Pag sakay niya, nagtudlo siya sa mga tao. Then ingon din siya kay Peter, Peter, adto dito sa dagat. Nga naman, adto sa laom. Nga naman, mamukot ta. Ingon din si Peter, Lord, basig nalimot ka. Ako ang pinakabantugan nga mananagat diri sa mo. Tanan klaseng isda kabalo ko. Og karong adlaw, tibok adlaw ming nanagat, wa may nakuha. Sabdan? Then ingon si Jesus, sana dagang istorya dia. Adto na. Unya si Peter murag bata nga gisugo ba? Ay kay ikaw may nisulti, halah ka, samok man eh. Gigisultian man siya, ay gigingon mo man, halah ka. Siguro nagbagot-buto siya ba, ako ra niya.
Basin nagbagot-bot ba? Kay bago ra niya napilo ang iyang pukot, niya karon sugoon siya. Then, hala niya, Santiago, Juan, sige na, ikarga na ninyo. Kay mato ta dito, kay mo isugo sa atong agalon. Dito na, pag-abot dito, ingon si Jesus. So sabi ang buhaton Lord, iitsa sa laom. Mga iitsa? Nga naman, ayan na pagutan, iitsa na. Saka, sige, iampo sa mi Lord. O sige, ani ha. Ampo si Jesus. Ako rin niya. Pero biblical na. Pamatay mo, yun si Jesus, Lord, panalangini ang pukot. Ayaw ang namukot. Pag-itsa ni Peter, sino nga gipanalangin ni Jesus ang pukot? Kitsa gipanalanginan, si Jesus, si Peter o ang pukot? Ang pukot, timog yung giitsa. Panalangin ang pukot, ayaw ang namukot. Pag-itsa, tanang dagat nga naa sa baybayon, nakadungog pag-itsa. Kitsa to, ang Ginoo to, giitsa, gipaitsa niyang pukot, adto ta. Ikaw ng Bible, wala, gyud sila kakuha, tibuok adlaw. Pero nga na may isda? Kasi sa pag-itsa, nakadungog sila. Muna pag ipadala, bitaw ka ni Lord, siri ang tibuok, pagadian. Unya i-bless bitaw ka, tanang tao imong matabo, muduol nimo. Hinay man, hinay kayong palakpak. Tanang tao, muduol nimo. Kasi ang imong gitsa, ang gi-bless ni Lord, makadato ang panalangin, dili makalabaw ang kakugi. Tama? Kugihan kay ka? Bisan pag ikaw pinakadagang kwarta dire, pag dili na i-bless ni Lord, gina i-bless ni Lord. Munang pag mulakaw ka, bisag wa kay kwarta. Pag i-bless ka ni Lord, panalanginan ka. Pero pag magbagot-bot ka, bitaw mulakaw, magbagot-bot, kakapoy baan, pastoralita, oy sige naman tagsugoon sangyaw. Tinood na pastora? Ramok maninanay, oy sige man tagsugoon sangyaw. Ingon is pastoralita, gabagot-bot man, Lord. I-bless na lang na iyang lakaw, pero kanang naglakaw ay nag-i-bless. Matingala na lang ka, nakay na lang kalag, tinoon gina. Nakay na nga kabig, pero matingala ka, ang imong gipangkabig, nguray gi-bless, ikaw wala. Sa ilang ka, ikaw may gigamit sa Ginoo nga makabig na, unyang gi-bless siya pag-ayo, unya ikaw wala, insecure na kay ka. Kasi nagbagot-bot kay, naimta pa nagpagbagot-bot. Ang mga bagot-butan para sa imperno. Lord, hinay kay mga min. Ang tao, kinsa ang tao? Pamati mo. Unsay nasa Dios? Everything. Say everything. Muna ingon si Lord, unaha ko. Then tanan butang ikadugang ra. Excited. Yan unsay na ka Lord? Everything. Kada tunob nimo, gauyog ang yuta. Kasi gi-bless kay. Amen? Kada lakaw nimo, tanan nimong desisyonan, i-bless ni Lord. Tanan nimong ginhawa, i-bless ni Lord. Ang imong mga kamot, the works of your hand will receive a huge blessing. Kasi gi-bless ka ni Lord. Pastor, muda ka ng kwarta? Hulatin ng kwarta. Uy, sige lang kagpangayo. Yawa kay gibuhat. Dapat mabuhat ka. Amen. I-bless ni Lord ang works sa imong hand. Because in God, everything you need is provided. Everything in the kingdom of God is granted. Okay, I have a revelation. Listen. Pag sold out ang faith mo, everything in the kingdom will become a normal. Lord, ang mi amin ray i-bless. Everything in the kingdom of God will become a normal. Ang pangutana, mo ba, Lord? Yes. Karon sa tao. Unsay naa sa tao? Kang Lord, unsay na ka Lord? Everything. Sa tao. Muning naa sa tao. Okay. When we came into the world, we brought out nothing. And when we die, we can take nothing out. Why imuha? Munang ayo pag kinapayas, kung unsay nasa imuha karon. Why imuha bisag gamay? Buti pasabot,
Bisan gamay, bisan piso, walay imuha. Paggawas pa lang nimo gikan sa bilahan sa imong inahan, ang unang utong nga pinakasakit gi-provide na ni Lord. Paggawas pa lang nimo. Miuna ba ng tiil, miuna ba ng kuko, miuna ba ng ulo, miuna ba ng sampot nimo dia? Paggawas pa lang nimo, provision na. Lord, hinay man. Paggawas pa lang nimo. Pagsupsup pa lang sa nurse sa imong ilong kay napuno sa dugo. Provision na gikan ni Lord. Pagpampers pa lang sa nurse nimo, pagbunal pa lang sa sampot, giwork na ni Lord. Para ka lang mabuhi. Pero ako rin gipirmi excited diryo. Muli ko nga malipayon, basig mulakaw mo nga magulanon. Balik ko na ko ang tanan sa Diyos, iya tanan. Ang imo karon wala. Bisan gamay. Okay, morning na hitabo. Everything in heaven and on earth, gikan sa Ginoo. Pero sa man, nothing. Nothing in, nothing out. Ay, nako. Amen? So karon ang imong thankfulness dapat mabahin sa tulo. Number 1, dapat mapasalamaton ka sa Dios. Kasi giluwas ka niya. Ikaduha, mapasalamaton ka sa mga tao nga gigamit sa Ginoo aron ka mabuhi niining kalibutan. Ug sa mga man of God or woman of God nga gigamit sa Dios nga kanunay nagluhod, kanunay naghila, kanunay nagpasting, aron ka lang dili mabackslide. Aron ka lang dili magluya-luya, aron lang mausab ang imong batasan. Ang imong pastor naghilak, nagluhod, nagpasting para nimo di ka lang gid makapasalamat. Igna, pastora, nanay, salamat kayo, women of God. Dungan ta, 1, 2, 3, go! Palakpakan na ito atong Ginoo. Then ikatulo, dapat mapasalamaton ka sa tanan nga mga panghitabo diha sa imong kinabuhi. Pag mayroon ka nito, wala kang talo. Palakpakan na to ang atong Ginoo. Nga naman, unsay gingon ni Lord? John chapter 10 verse 10. I have come so that they may have life. Miani siya, Dios na himong tao ug miuban ka nato aron makabaton tag kinabuhi and may have it abundantly. Panalanginan pagyug ka. Mao kanay pinaka main purpose ni Lord. Mao nang naa ka diri karon. Ang imong pagkamapasalamaton resulta sa grasya nga imong nadawat gikan sa Ginoo. Balikon nako, gikan sa naghingapin niyang grasya. Atong gidawat ang walay puas nga panalangin. Ang tanan nga kadawat sa walay puas nga panalangin, may request to you to stand. Ang wala kadawat karon ayaw nagtindog. Kadto na kadawat. Then lift up your hand. Pag-exulti sa Ginoo, Lord, you are a good God. Nalipay kay ko nga na ako diri karon Ginoo. Nasabdan ako nga taliwala sa mga problema, mga pagsuway nga nahitabo sa akong kinabuhi. Wala ko nimo bisagdi kay bisan ang imong espiritu nagiya sa akong mga tiil aron ako mulakaw diri, aron ako mo simba kanimo, may hinungdan nga akong kinabuhi na imong hingpit, na imong limpyo. Imo akong gipahinumduman sa mga butang nga imong gitapos para kanako. Binagis kamatayon ngadto sa cross ug ang akong kinabuhi na hipahimutang diha sa imong mga kamot. You are saved by the Lord by His grace. Dili ra ba ka makaluhod ug makapasalamat sa iya? The more you bow down into the presence of God, the more you recognize Him as your Lord and Savior. No need to request. Kung tinuod ka nga mapasalamaton sa Dios, you can come forward and bow down into the presence of God. Pasalamati siya. You can come forward and bow down into the presence of God. Kung tinuod kang mapasalamaton, the more you worship, the more you give your thanks into the Lord, the more you honor Him as your Lord and Savior. God want to create and works
the miraculous works into your heart. Mahal ka ng Panginoon. Dilisyo ini ang edad. Dilisyo ini ang imong circumstances. Dilisyo ini kung sa may mga panghitabo sa imong kinabuhi. Ang pinaka-importante ini, mahal ka sa akong Ginoo. Mahal ka ni Dios. Mahal ka ni Lord. O ang imong kinabuhi, bililhon kayo kay gibayran kag dugo. If you are a leaders, bago pa ka nagsimba, just come forward and worship. Humble yourselves before God. Lord, gikapoy na ko. Lord, dagang kay problema, dagang kay pagsuway, pero kabalo ko na ka. Panalanginin kami, Ginoo. Bless these people as you worship the Lord your God. Lift up your hand. Pwede ba ka maluhod? Bow down into the presence of God. You can bow down. Sign of thanksgiving. And I speak, the Holy Spirit will come. Each one of you will encounter the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Spirit that God will teach you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, O Diyos. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa pag-usap sa among mga kasing-kasing, Ginoo. Salamat, O Diyos. Sa gagmay ug dagkong butang, Ginoo, naman or wala. Importante kayo, Lord. Ikaw sa among kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Sige, give your thanksgiving to the Lord. Sige, just thank the Lord. Sige, unay mong kasing-kasing sa pagkamapasalamaton karong buntaga. Namang ka, nagluhod man ka diri, namang kasi mong itundugan. Ang gugma sige no, labaw pa sa tanan nga imuhang mo. Siguro nga walang matubag nga mapag-ampo. Wala gihatang ang matinguha. Pinakadako nga regalo sa imo. Mao si Jesus sa imong kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Samtang hallelujah. Just commune. Samtang nag-commune ka sa presensya sa Diyos. Hallelujah. Ayaw iwahing ang imong focus. Focus on the one, the only one who loves you so much. Sa usangan ay gugman nimo, ug mihatag siyang kinabuhi para sa imo nga. Hallelujah. Thank you, Lord. Dunay awit nga karaan kaayo. Nagingon ang maong awit. While the world look upon me, samtang ang kalibutan nagtanaw kanako, as I struggle alone, nakigbisog niini. Miingon sila kanako, nga wala ko'y nahot. Apan sayop sila. Kaysa akong kasing-kasing nagakalipay ako. How I wish they could see, makita nila. Thank you, Lord, for blessing the blessing on me. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin kanako. Kay na ako'y atop, Ginoo, sa ibabaw nga akong gitulugan. Na ako'y nindot kaayo nga lugar nga akong katulugan. Dunay pagkaon sa akong lamisa, ug dunay sapatos sa akong mga tiil. Salamat, Ginoo, sa imong paghatag sa imong gugma kanako. Usa ka pamilya nga matawag nakong ako. Salamat, Ginoo. Pagpanalangin nimo nako. Salamat, O Diyos. Pinaka-best ka, pinaka-precious ka nga gasa sa among kinabuhi. Thank you, Lord, sa pagpuyo nimo sa among kasing-kasing. Di namin nag-inusara, Ginoo. Kauban ka namo 24/7. Doon na may paglaom, Lord, nga wala kini sa kalibutan. Ang tungod, ani, we are thankful
sa blessing nimo namo. Hallelujah. Itagigsoning buntaga, you are not alone. You have a family. Miuli ka na kay pamilya. Muani ka na kay pamilya. Thank you, Lord, for blessing on me. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo! Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Gibuhian ang imong gugma sa matag usa karong buntaga, o Dios. Nga ang kasing-kasing o kasing-kasing sa pagkamapasalamaton. Mudagayday sa matag usa namo. Makakaton mi, Lord, ma-develop namo ang kinaiya sa pagkamapasalamaton. Tungkol kay miabot mining kalibutan na wala yamo, muuli ming wayamo, gikanimo ang tanan, o kanimo tanan pauli, Lord. Thank you, Lord, for blessing us. Bless every family this morning, oh God, nga representaran. I-bless akong igsoon, babae, lalaki, Lord. Bless may panglawas. I-bless Ginoo sa kadagaya, sa kalipay, kadagaya sa kalinaw. Release na igsoon. Hallelujah. Kadagaya, Ginoo, sa imong presensya, Lord. Kadagaya sa imong kalinaw, imong mercy, imong grasya, Lord. Dagaya pag yun sa among kinabuhi. Mag-awas kini ang pagkamapasalamaton. Umuabot ni sa mga tao, wa pakailan nimo. Og sila usab, Lord, makapasalamat nimo. Thank you for blessing. Thank you, Lord. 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 Thank you, Spirit of God. Thank you, Spirit of God. Salamat, Lord. Salamat kay Lord. Amo pong i-develop ang mo like me sa mga tao nga di na mo ganahan, Lord. Sa mga tao, Ginoong Diyos nga, nakapasakit na mo, mahimong friend na mo. Because mo na imong kasing-kasing, Lord. Ug pagpakita usab na pagka mapasalamat na mo nimo. Sa kadaghang sala nimo gipasaylo nimo na mo. Kadaghan po may makapasaylo sa uban. Salamat kay Lord. Among gilip up ang mga kamot ning buntaga is a form of thanksgiving to you. Thank you. Dili mo human among pasalamat. Dili mo undang may pagpasalamat. Kada adlaw imong kaluoy abli adlaw kada adlaw. Kada adlaw bag-o, Ginoo. Sorry pasaylo ami. Kung naay panahon nagbagot meet mi atong mga nangagi. Nagbagulbol nagrebuild. But Lord, this morning ang pagkamapasalamaton usa ka kinaiya nga nagdalag milagro. Hallelujah. Palakpak nga puso para sa Dios igsoon. Patas at atong kamot and just clap the hand to the Lord. Yeah. Woo! Salamat, Lord. Thank you, alagad sa Ginoo. Thank you, Pastor John. Kanlingkod na mga isa.